May buntag sa inyo tanan, niya napunta nining adlaw sa pagpamatis pulong sa Ginoo. Ko si Pastor Virgilio Lim, inyong alagad. Niya kita karon sa pagtuon diha sa mga salmo aron atong pamalandungan unsa mga gisulti sa Ginoo dinhi kanato. Panahon nga kita naa sa kalisod, panahon nga kita naa sa kakuyaw, sa mga balatian, sa mga pagsulay, ug sa mga panahon nga ginatagaan tag kadaugan sa Ginoo. Karong buntag atong paghisgutan ang mga salmo diha sa pagpasalamat sa Ginoo. Apan sa dili pa nato ni buhaton, magampo usa kita ngadto sa atong buhi nga Dios. Atong iduko atong mga ulo ug mga muyo ta sa atong buhi nga Ginoo. Ginoon Dios, nagpasalamat kami kanimo, pasalamat ako sa imong grasya, sa imuhang kusog gihatag kanamo sa tibok gabi, gibantayan nimo kami ug imo kaming gipahilayo sa mga balatian. Imuhang gitubag ang among mga pag-ampo ug imuha kami Ginoon Dios nga gitabangan sa among mga pagsulay, sa among mga kalisdanan. Salamat kayo o Dios kay ikaw ang Ginoo nga nagatuman sa imong mga saad diha sa mga pulong nimo o Dios. Lord, salamat kayo Ginoo. Karong buntag sa among pagpamalandong sa imong pulong, ang akong pag-ampo ng imong balang espiritu, uban ka namo, magatabang ka namo sa pagpahayag Ginoo nimo sa imong mga pulong dinhi kanamo. Salamat kayo o Dios. Sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Hallelujah. Karong buntag atong hisgutan ang mga salmo, mga pag-ampo sa pagpasalamat. O nahibalo ba kita igsoon nga ang pagpasalamat usa ka grateful acknowledgement of the benefits or favor especially to God. It is an expression of thanksgiving especially made for God. Ang thankfulness igsoon pagpasalamat usa ka mental or a verbal expression of one's acknowledgement and appreciation of God's grace, blessing, His person, His sovereign work in our life and in the world. Karong buntag atong hisgutan nganong man nga magpasalamat kita sa pulong sa Ginoo. Atong basahon ang Salmo 107. Ingon diri, "O give thanks to the Lord, for He is good. For His loving kindness is everlasting. Let the redeemed of the Lord say, whom He has redeemed from the hand of His adversary. Let them give thanks," verse 8, "for His loving kindness, for His wonders to the sons of men. For He satisfied the thirsty soul, and the hungry soul He has filled with what is good." Igsoon, sa Biblia, giawhag kita sa Ginoo ni David, pinaagi kan David nga magpasalamat kita ngadto sa Ginoo. Adunay mga rason nganong magpasalamat kita ngadto sa Ginoo. Ug mo nay ato ang hisgutan karon. Ngano man nga kinahanglan magpasalamat kita ngadto sa Dios. Adunay mga pipila ka mga rason nga atong tan-awon karong buntag. Una, kita magpasalamat tungod kay ang pagpasalamat maghatag og pasidungog og maghatag og himaya sa Ginoo. Kung kita mapasalamaton igsoon atong gina-recognize og we are acting on the reality of who God is. Igsoon. And as the source and means of our needs. Amen? Iyon pa ang pagtuo daw is believing and hoping bisag wala nato makita pero nagatuo ta. Ug ang Bible nag-ingon, it's so hard, it is impossible to please God without faith. Kinsa man ang Ginoo? Siya ang Diyos nga labing gamhanan, siya ang Diyos nga magbubuhat sa langit ug sa yuta, siya ang Diyos kaniadto, ang karon ug ang umaabot. Muna nga, when we are thankful to God, we are recognizing
that God exists. Siyang Diyos kaniadto. And we are acting on the reality of who He is as the very source and means of our need. We recognize also our total dependence on God. And sa diha nga kini nagaugat diha nga na-realize nato nga ang tanang mga butang nga magahitabo sa atong kinabuhi produkto o bunga sa iyang pagkontrolar o sa iyang walay kinutuban nga kaalam, katuyuan o grasya o mga ginabuhat sa atong kinabuhi. Muna nga, ang pagpasalamat, magtabang ka nato sa pag-ila nga ang tanan nagahitabo, nagaabot din ka nato, dili tungod kay skillful ta o dili tungod kay naatay katigayunan o naatay mga kaila, but it is because of God, who God is, and everything that we have comes from Him. So, first reason why we need to give thanks to God, because it honors and glorifies Him. Secondly, we give thanks to God because it is commanded in the Scripture. Ingon pa sa Psalm 104, daghang mga sugo dinhi makita nato usa na to atong gibasa ganiha. Pero sa Psalm 104, ginasulti dinhi, enter into His gate with thanksgiving and His court with praise. Give thanks to Him and praise His name. Also in Psalm 136 verse 1 to 8, makita diha, give thanks unto the Lord for His love endures forever. Ginabalik-balik kana. Og dinhi sa New Testament gisugo usab ug giingon usab ni Apostol Pablo nga in everything keep on giving thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. So we give thanks because it is commanded by God in the Scriptures. Okay? Another thing nga kinala magpasalamat kita because it helps us to focus on the sovereignty of God. Kung maghisgot kita og sovereignty, that means He has the supreme power and authority. Usa ka na theological word, sovereignty. Pero kana nagpasabot nga ang Ginoo ang supreme authority. Siya ang pinakalabaw nga otoridad. Magbubuot og all things are under His control. Ang tanang butang, ilawom sa iyang pagbulutan. Og siya adunay absolute right to do all things according to His own good pleasure. So, tungod sa kamatuoran nga He is in control and working all together for good, regardless na how it may seem to us in our limited perspective, no? We give thanks to Him. No, makita nato na nga ingon sa Apostol Pablo sa Romans chapter 8 verse 28 to 29 nga God works all things together for our good. Ug makita po nato kini nahitabo dito sa Old Testament. Ma-remember nato ang istorya ni Joseph, usa sa mga anak ni Jacob nga gibudhian sa iyang mga igsuon, gibaligya siya og nahimo siyang ulipon, nabilanggo siya didto sa Ehipto. Og pila ka tuig siya nabilanggo, na pila ka tuig siya nahimong ulipon didto. Og tungod sa nanghitabo, ang iyang mga igsuon, ang utok ni ining tanan, gibaligya siya ngadto sa mga trader sa Ismailites, og siya nahimong ulipon, nahimong binilanggo, og in the later part of his life, ang nahitabo sa iya, nahimo siyang prime minister sa Egypt. Og nahimo na siyang prime minister sa Egypt, second in command sa Pharaoh, sa king. Ang iyang mga igsuon tungod kay doon na may dakong hulaw ni adtong panahona, sumala sa gitagna sa Ginoo, pinaagi kang Joseph, niadto didto sa Egypt, o sa kadugayon sa ilahang pagpangayo o pagkaon didto, nagpaila si Joseph.
nangahadlok si Joseph. Nangahadlok ang mga igsuon ni Joseph. Ug niingon sila, sigurado patay na tani tungod kay kining atong igsuon buhi pamandiay. Pero niingon si Joseph, nga kanang nang hitabo karon, kanang nang inyohang gibuhat, ayaw ninyo hunahunaa nga usa ka dakong tinuod dili maayo. Pero ang inyong daotan nga gibuhat, gigamit sa Ginoo para adunay daghang kinabuhi, adunay daghang kalag ang makalingkawas nining dakong katalagman nga miabot sa kalibutan. Muna ayaw mo kabalaka, ayaw mo ka hadlok, ningon si Joseph. So, being an absolute supreme authority in everything that happens to our life, no? God is sovereign. And so we are, when we are thankful, it helps us to focus on who God is. He is sovereign. He is in absolute control. Like what happened right now sa atong kahimtang, sa COVID-19. You know, igsoon, kami o sa ako ang pamilya, doon na may mga ginaagian karon. Niadtong niaging simana, nagampo mi nga ang Ginoo mutabang labi na sa akong anak. Nga unta makabalik siya sakay o saman siya kasiman, makabalik siya sakay. Ug gitubag sa Dios ang among mga pag-ampo, lipay kay mi. Adto siya Manila ug karon sa diha nga na siya didto, nagpa-medical exam siya. Okay? So, apan wala mi kabalo di ay nga ang akong anak nag-stay sa usa ka boarding house nga diin nagpunsisok ang daghang mga siman. Katong yang boarding house, gipictura niya unsa iyang kahimtang didto. Isunsultihan ta kapait kayo. Ug paglabay sa tulo ka adlaw gikan ato, gibalhin siya. Duha ka adlaw, paglabay sa duha ka adlaw, gibalhin siya sa usa sa akong mga anak. Gibalhin siya didto sa usa ka hotel nga Sierra gyud. Kay purting dili kaduha, paglabay sa usa ka adlaw, nakadawat siya balita nga kadtong iyahang kwarto nga gipuy-an, nga iyahang gi-stayhan, doon na day usa nga taga Cebu unya positive sa COVID-19. Maayo na lang gani kay layo ang ilang distansya. Igsoon kuyaw kayo. Delikado kayo. Pero you know, I want you to bring into a perspective na God works all together for good. Nagpasalamat mi kay ang Ginoo gitubag niya among mga pagampo. Gitubag niya nga makabalik og trabaho akong anak. Pa-exam. Pag-abot dito, wala mi kabalo nga mao din na sitwasyon. Pansa diha nga nakita namo ang iyang sitwasyon, nagampo mi pag-ayo. And we claim on His promise sa Psalm 91. Ug didto nagampo mi nga, Lord, tabangi akong anak. Mabalin siya ag laing lugar. And you know, by the sovereign authority and power of God, gitandog sa Ginoo ang kasing-kasing sa akong usa ka anak. Kato si Joy tuwa sa Canada. Ug didto gibalhin siya og usa ka hotel. Dili man 5-star hotel, pero at least mas separate siya gikan sa kadaghanan. Karong adlaw, samtang nag-record ko niini, tingali ginatan-aw na nila kung unsa nay resulta sa iyang swab test. Igsoon, God works together for His own good. Sometimes, limited ang atong perspective. Sometimes, ma-discourage kita tungod sa atong kakulangon, sa atong mga resources. Wala tayo mahimo. Pero when we pray to God, we can give thanks to Him because He answers our prayer. He is sovereign. He is in control of everything. He is in authority. Gitandog niya, gihikap niya ang kasing-kasing sabana sa akong anak na si Joy. And, you know, igsoon, napay usa, unya, akong i-testimony sa inyo ha. So, we give thanks to God because it helps us focus on the sovereignty of God. Instead of kanang looking unto the problem, we give thanks to Him. Especially while all things may not be good, pero God uses them for good. And
and the good is making us to become like His Son. Ingon pa sa Romans chapter 8 verse 28 to 29. So makita nato igsoon nga the spirit of thanksgiving gives us our eyes. It keeps our eyes on the Lord. It also helps us, keep us alert and promote the eagerness to go to God in prayer. You know, si E.M. Bounds, usa ka author sa prayer necessities, ingon siya, troubles and prayers go together. When we are in trouble, we go to prayer. Just like what happened sa among pamilya. It promotes an eagerness to come to God in prayer and lay our burdens and those others at His feet. Psalm chapter 68 verse 19. Akong basahon para sa inyo. Psalm 68 verse 19 and 20. Blessed be the Lord who daily bears our burden. Hallelujah. The God who is our salvation. The God is to us a God of deliverance, and to God the Lord belongs escape from death. Hallelujah. Itang ipahilekay, palayo, gikan sa makamatay nga katalagman. It helps us focus on God rather than on the problem when we give thanks to Him. For example, si Apostle Paul, when he was in jail, sa Philippians chapter 1 verse 3, ingon siya, I thank my God in all remembrance of you. Naa siya sa prisuhan anang panahon na. Gibilanggo siya tungod siyang pagpangalagad. Pero ingon siya, sa dihang may numduman ko kamo mga igsoon, I always give thanks to God. First, sunod sa Philippians 4:6, ingon siya, do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. Hallelujah! Ang pag-ampo uban ang pagpasalamat help us and keep us focused on God's power and His sovereignty in His authority over everything. Kaya niyang bag-uhon ang sitwasyon sa atong kinabuhi. Another thing that we need to give thanks to the Lord because thankfulness, ang pagpasalamat, puts us in the center of God's will. Diha sa sentro sa kabubuton sa Dios. Kung magpasalamat ta, naata sa sentro sa kabubuton sa Ginoo. 1 Thessalonians 5:18. Gisulti dire, give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you. This is the will of God. It's a give thanks in all circumstances. You know, so when we give thanks to God, not just on sunny day, but also on a difficult and rainy days or hard days sa atong kinabuhi. Di lang tayo magpasalamat kay natay daghang pagkaon, natay kwarta, maayo ang sitwasyon. Pasalamat pud ta sa panahon nga naata sa kalisdanan. Sama sa gibuhat ni Apostol Pablo, samtang naa siya didto sa jail, igsuon. We give thanks in all circumstances, igsuon. And you know what, igsuon? It is the most reliable indicator of our spiritual health. Ang pagpasalamat panahon sa kalisdanan, reliable indicator na may tungod sa imong spiritual health, igsuon. Kung kitang tanan mangyud mo atubang og mga panghitabo sa kinabuhi that would challenge the very foundation of our faith, makita nato nga kining maong bersikulo mo padayag sa sitwasyon sa atong kasing-kasing. Sa mga milabay nga panahon, mga bulan, kita nakasinati ni ining COVID-19, igsuon. Og daghang mga tao naka-experience og personal loss, personal job, loss of job, of families, family members na matyan, igsuon. Also, we have some freedom, loss of freedom. Para na ako, senior citizen, di na ko kayo kalakaw-lakaw. Pasalamat lang kayo sa Ginoo kay ang Diyos maayo. O
diha sa maong bersikulo, in spite niining kahimtang nato karon, yet we can still give thanks to God in all circumstances. Yun ay igsoon, samtang na malandong ko niining nga passage, 1 Thessalonians 5:18, ang Ginoo nagpadayag og usa ka simple nga kamatuoran. Ug gipadayag kini nga klaro kaayo dinhi kanako. To be honest, this truth, kini nga kamatuoran, makita nato diha. Ug niadto wala kay nako masabti ni. Nako, unsa magpasalamat ta panahon sa kasakit, kalisdanan. Pero igsuon, ang bersikulo nagsulti, we give thanks in all circumstances, not for all circumstances. We give thanks in. Sa dihang naa kita, sa pagsulay, magpasalamat kita. Dili nato pasalamatan ang mga pagsulay, dili. Wala magtudlo ka nato, magsulti ka nato, nga ang Biblia, magpasalamat kita sa mga injustice, magpasalamat kita kay namatyan ta, dili ingon na ang gisulti sa Ginoo. Labi na ni anang mga tao nga naapektuhan diha sa pagkasira sa ABS-CBN, wala ta malipay ana oy. Pero ang atong pasalamatan nga bisan taliwala sa pagsulay, mawad-an man tag trabaho, mamatyan man ta, naa kita sa sentro sa kabubuton sa Ginoo. Ug napayusa, diha sa atong mga pagsulay, naa ang kabubuton sa Dios, di lang kay ang Dios naa diha, naapod ang Ginoo uban kanato. In each circumstances, even in the midst of difficult one, kung ato lang yung susihon ug tanahon, nag-uban ang Ginoo kanato. Sa Isaiah 43 verse 2, in our greatest struggle, our most demanding test, even in the difficult question of our life, we can give thanks to God because He is with us in the middle of it all. Ingon sa Isaiah 43 verse 2, when you pass through the waters, I will be with you. Hallelujah. Mag-uban ang Ginoo kanato, bisan naata sa taliwala sa baha, ubanan kita sa Dios, dili kita biyaan niya. When we look beyond our circumstances, we can see God. Sama ni Isaiah pod sa iyang gisulat, niadtong panahon nga gitawag siya sa Dios. Ingon siya sa Isaiah chapter 6 verse 1, in the year that King Uzziah died, I saw the Lord. Namatay ang ilang hari. Namatay ang ilahang gisaligan nga mangulo sa ilaha. Pero niadtong panahon sa ilang kasakitan, ingon si Isaiah, I saw the Lord sitting upon His throne, high and lifted up. God is in control of everything. He is in authority. He is sovereign. Igsoon, angay ta magpasalamat. Amen? Pasalamat ta sa panahon nga naata sa kahimtang. Unsa man ang imuhang kahimtang igsuon, whatever kang circumstances you are in, whether you are in jail karon, pasalamat ka na kadiha. Ayaw pasalamati nga nabilanggo ka. Ayaw pasalamati kanang sitwasyon nimo diha nga pait kaayo, nga wala kay kagawasan. Ang pasalamatan nimo kay nganong naa ka diha, tungod kay diha niya ng dapitan, nakaila ka sa Ginoo. Muna'y pasalamatan nimo. Naba ka sa jail, naba ka sa ospital, naka ba sa malisod nga kahimtang panginahanglan, pasalamati ang Ginoo. Because of the fact that God is with you. He will never leave you nor forsake you. Because of the fact that God is supreme in authority. He has all the power. He is the God of heaven, sitting on His throne, waiting for you to call upon His name. Ingon pa sa Psalm 91, verse 14, when He calls upon me, I will answer Him. Hallelujah. Kumutawag ta kaniya, iya kitang tubagon. Igsoon, dili lamang kay magpasalamat ta, tungod kay kana makapasidungog, makatagimaya sa Ginoo. Magpasalamat pud ta
tungod kay gisugo na sa Dios. Magpasalamat ta tungod kay sa dihang mo focus ta ngadto sa Ginoo, masinati nato iyang presensya. Magpasalamat ta. Ikalima, tungod kay it is dangerous because of the dangerous consequences kung dili ta magmapasalamaton. There is a dangerous consequences of thanklessness, ingratitude. Kung di ta mapasalamaton, no, it is dangerous to self and to others. It dishonors God and lead to a proud humanism and dependence on man rather on God. Abi ninyo, dunay gisulti ang Ginoo. Pinagi kang Apostol Pablo dinhi sa Romans chapter 1 verse 21. Tanawan ninyo ang consequence of thanklessness. Kanang dili magpasalamat. Ingon pa, for although they knew God, kini mga tao niya itong unang panahon, sa panahon ni Apostol Pablo, they knew God, they did not honor Him as God or give thanks to Him. But they become futile in their thinking and their foolish heart were darkened. So, igsoon, there is a danger, consequence when we are in gratitude, when we are thanklessness. It leads to bitterness, complaining, and joyless life. Walay kalipay. Magsigil lang tagreklamo, di ta mahimong mapasalamaton. It leads to bitterness, envy. Thanklessness is a response to the grace of God. Its opposite is bitterness, and its companion is envy, complaining, and grumbling. Muna yung mga kauban. They are a product of an unthankful heart that fails to properly respond and recognize to God in faith sa iyang pagkasiya, sa iyang kaalam, sa iyang grasya o iyang katuyuan. Doon ako istorya sa inyo ha, igsoon. Katawanan ni siya. Doon ay duha ka tao naglakaw. Nagbaktas sila sa kainit. Reklamo sila. Hurot na daw ilang tubig, gamay na lang. Niyamay na lang, pag-abot nila dito sa bungtod, nakakita sila og dakong kahoy. Dali-dali sila saka dito, nagpasilong sila. Ang usa, ingon, ay salamat Lord kay makapalandong nami. Ang usa, sige reklamo, sige bagulbol. Nya nagpahulay sila. Karon sa ilang pagpahulay, ngita silang lugar, dako kayong kahoy, dako glandong, kahoy sa lumboy. Kabalo mo sa kahoy sa lumboy, dako kay na siya og punuan, daghan dahon. Nya sa ilang pagpahulay, ilawom sa lumboy, nakakita ang usa, katong reklamador, og kalabasa. Nya paghigda niya na, gihimo pa niyang unlan ang bunga sa kalabasa. Paghangad niya, kita siya og bunga sa lumboy. Ingon siya, ang Ginoo di gyud maalamon. Dili bright ang Ginoo. Tanaw ra gud ang gibuhat niya, dako kay punuan, gamay kay bunga. Tanaw ra gud. Unya, kining kalabasa, dako kayong bunga. Ang punuan nagkamang sa yuta, gamay kayo ang punuan. Mo ba na Ginoo nga maalamon? Walang intawon tong usa nagtingog-tingog. O nya tungod sa huyuhoy sa hangin nakatulog sila. Sa kalit lang, nahulog ang usa ka bunga sa lumboy didto sa agtang. Sa katong reklamador. Pusa, hinog naman. Pag-ana niya, nakuratan siya, hikap niya. Ang bunga sa lumboy, nalata siyang agtang. Niduko siya, nihilak siya, nangayo siya pasaylo. Pasalamat siya sa Ginoo, Lord, pasaylo ako. Bright yung ka kayo, Lord. Maalamon yung ka kayo. Kay kung ang bunga sa lumboy, kalabasa, bungkag iyang ulo. Igsoon, you know, when we are unthankful and we think of God as not wisdom, and we do not know His purposes, igsoon, we become thankless. Sama sa ubang mga tao diha,
it promotes sometimes pityness. Kundi ganita magpasalamat natay problema, magsigilan ta og mag-self-pity ta, og ang atong ginahuna, ang atong kagalingon lang, unsan lang atong buhaton, unsan lang ang ubang tao atong tan-awon, ang mga problema. And it creates depression and feelings of hopelessness. And we become focused on our problems rather unto God when we are unthankful to Him. If our heart is full of thanksgiving, igsoon sultihan ta ka. Atong i-defy ang mga bakak sa yawa. Ang yawa mag-whisper sa atong hunahuna, God is not good. Iyahang gipugnan ang mga maayong butang dinhi sa tua. Og atong may numduman igsoon. Unsay nahitabo dito sa Garden of Eden. Sa dihang gisulay sa yawa ang babae. Unsa may yang gi-question? Ang pulong sa Dios. You know, sometimes that happens to us when we are unthankful, when we are thankless. So, i-question nato ang kaayo o grasya sa Diyos. You know, ang akong anak, instead nga mularga na unta sila karon, na-delay na pod. Na-delay. Kung maayo ang resulta sa swab test, makauban siya. Kung di siya kauban, paabot na po siya glayang adlaw. Pero kini, nganong na-delay, tungod kay ang iyahang mga kauban nga tuwa sa Singapore, nga ilang pulihan sa barko, wala pa makakuha og ticket pa uli Pilipinas. You see? God is in control of everything. Nga naman, tungod kay dili normal ang iyahang mga result sa iyahang physical examination. So, he has to go through another week. Okay? So, medyo depressed akong anak. And another thing, ang iyahang pag-star dito sa hotel, up to this day lang. Hanto doon yung udto. So, we need an extended days, extended another amount of money para ibayad dito sa hotel. Yung wala na may kwarta, wala may kabalo, asa mi mo adto, wala may makabalo, asa mi mo kuha. Pero kabalo kami, asa mi mo duol og mangayo. Kabalo mi, ang Diyos mo tabang. Nagampo ko gabi Ginoo, ang taon Lord, tabangi akong anak. Tabangi siya. Ginoo, akong giklaim ang iyang pulong sa Psalm 91. Sa Psalm 107, His love endures forever. And I said, Lord, you are wise and you know everything and you are in control of everything. I give you thanks, O God, because you are God who is gracious, merciful, compassionate. Igsoon, nagpaampo ko sa mga kaigsoon. Daga nagampo para kang buyet. You know what happened, igsoon? Early in the morning, akong giablihan na akong messenger, ingon akong anak de, gi-extend ni Joy sa akong anak sa Canada ang pag-star niya sa lain nga hotel kanang barato-barato na. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat kay Ginoo. God answers prayer. Akong anak na problema siya, wala siya kabalon sa iyang buhaton. Nagkaguol siya gabi, kanang video call me, kita gid nako ang disappointment, discouragement. Ingon siya, unsao na lang ni. Another week na pod. Naku, sige lang dong. Magamputa, pasalamat sa Ginoo. God has a purpose in everything that happens to our life. You know, remember what happens in the Garden of Eden. The devil will say God is not good. But the Bible says, the Word of God says, God is good all the time. Amen? You know, ang yawa focuses on the Word of God. Nga, maingon dito, do not eat. Walang do not. Munang atong paliton diha sa gawas, Dunkin Donut. Dunay dako kayong bangag. Usay nga ba mga tao, bisag unsa kalami ang donut, pero ang makita la, dako apo ning bangag ni, oy. Satan focus on what is lacking. And he gives us problems upon problems. But God is telling us,
I am in absolute control. I am your Father. I own everything. Hallelujah. I am enthroned in heaven. Siya ang in control sa kalangitan. Hallelujah. Psalm 139, Psalm 103. Ingon dito, the Lord sits on His throne. Amen. Igsuon. Sa may mong giagian karon. Maybe the devil is trying to put lies in your head and try to discredit God in His Word. Read the Word of God. You know, maybe ang yawa murag mudaog og pila ka round. Pero igsuon, in the end, God is the winner. We are the winner. Amen? We are the winner. Hallelujah. Remember Psalm 84? Igsoon dunay gisulti igsoon sa Psalm 84 verse 11. Akong basahon dire. Igsoon para sa imuha. Psalm 84 verse 11. Teach thy way, O Lord. I will walk in thy truth. Unite my heart to fear thy name. And I will give thanks to thee, O Lord, with all my heart, and will glorify thy name. Hallelujah. Teach thy way, O Lord, thy truth. Sultihi ko, Ginoo. Itudlo na ako, Ginoo, ang kamatuoran. And I will walk in your ways. Psalm 34 verse 8 to 10, mabasa po nato igsoon. Gisulti din ni David. Psalm 38. Okay? Basahon nato. Verse 8 to 10. Yun din I am benumbed and badly crushed. I groan because of the agitation of my heart. Yun siya. Daw naamang ako. Ug ako na nasakitan pag-ayo ang akong kasing-kasing. Pero ingon siya, Lord, all my desire is before thee. Akong gitugyan kini diha kanimo, O Ginoo. And my sighing is not hidden from thee. And my heart throbs, my strength fails. And the light of my eyes even that has gone from me. Hallelujah. Nawala ang tanan. Murag nawad ang kong paglaom. Apan igsuon nag-ingon ang salmista. Gingon siya, but I hope in thee that thy will answer me, O Lord my God. For I said, I will rejoice in you always. Hallelujah. Igsuon, pasalamat ta ngadto sa Ginoo. Because thanksgiving is a testimony to God. When we give thanks, we are giving a testimony to God. Psalm 105 verse 1. Ingon dinhi, igsuon akong basahon, Psalm 105 verse 1. Ingon dinhi, O give thanks to the Lord, call upon His name, make known His deeds among the people. Hallelujah. When we give thanks to God, we give testimony that the Lord is good, that He is powerful, that He saves you, that He heals you, that He will supply all your need. Hallelujah. O give thanks to the Lord, call upon His name, and make known His deeds among His people. I'm so excited as I am sharing this one to you. And I'm telling you, God is good. Ayaw kawalag paglaom igsuon. Yes, daghang mga pagsulay nga moagi sa atong agianan. Maagian nato. Ug moabot sa ato ang kinabuhi, mga pagsulay. Pero igsuon, pasalamati ang Dios. Pagampo diyan niya, i-claim ang iyong mga saad. Ug ipahayag kini ngadto sa mga katawhan. Isulti kini ngadto sa mga katawhan. Ingon pa si Jesus, Matthew 10:32, whoever acknowledge me before others, I will so acknowledge him before my Father in heaven. Hallelujah. Jesus is sitting at the right hand of God. And He is interceding for you and me. When you give thanks to Him in all circumstances and everything na seems hopeless para sa tua. And when you give thanks to Him, when you call upon His name, igsoon, sultihan ta ka, He will answer your prayer, our prayer.
When we give thanks to God openly and publicly, we acknowledge what He has done for us. We proclaim that He is a personal, caring God to the world around us. Hallelujah. We show contentment, peace that come from not what we have done, but on who we know. Not of who we are, kinsa atong amigo, but because He is the God who is in control of everything. Let us give thanks to God for all He has done. Makampo ta. Lord, salamat kaayo sa imong kaayo. Salamat kay Lord sa imong gugma. Salamat sa imong pagtubag sa among mga pag-ampo. Yes, Lord, nagaagi mi og mga sapa sa mga pagsulay. Lord, sa mga bagyo, sa kalisod, sa balatian. Yet, when we call upon you, you answer us. And when we give thanks to you, you perform miracles upon miracles, O God. Salamat kayo, O Diyos. Salamat yung kayo, O Diyos, nga among manluluwas, O Ginoo. Ikaw ang among dalangpanan. Karong buntag, O Ginoo, nagampo ko para sa mga taong nga nagapaminaw niini. Para sa mga kaigsunan diha sa jail. Ginoo, lisod kayo ang ilang gikahimtang. Lord, pila na katuig sila nagantos diha. Kami po diri, pila pa lang gani mi kabulan daghan na mi Ginoo og reklamo. Sa malimtan namon pagpasalamat, pag-ampo diha kanimo. Pasaylo ami, O Dios. Paninintak na, you are so wise, O God. You are so good and you know what you are doing, what you are allowing, O God. And we come to you, Lord, para sa mga iksona diya sa annex, dito sa female. Lord, have mercy upon them. Salamat kay aduna na mga nakagawas, nakabail, naakwit ang ilahang mga kaso. Salamat, Lord. But we are praying for those who have repented of their sin, who are, Lord, hoping for your mercy and grace. Have mercy on them, O Lord. Tabangi sila, O Diyos, sa ilahang mga panginahanglan. Tabangi sila, Ginoo, sa ilahang kahimtang. Kung adunay ng balatian, i-extend ang imong mga kamot sa paghikap sa ilaha. Ang mga kaigsuunan, diri sa gawas, Lord, labi na diya sa SKS. Lord, I pray, Heavenly Father, that you would, Lord, O God, protect them, guide them, and help them, O God. Lord, ang kumpanya, Ginoo, i-bless nimong SKS. Ginoo Diyos, I pray that more clients will come. Protect those who are in bodega, diha sa sales, ang kumpanya, ang tag-iya. Lord, protect them, O God. You know them by name. O ang among gobyerno, Lord, giampo na ako, Ginoo. Lord, labi na sa amo ang syudad. Lord, daghang kayo, nisipa ang pagdaghan, Lord, sa COVID-19 diri. And I pray, Lord, whatever the decision of the higher national government, O God, we will abide, O Lord. It is in accordance to their, Lord, law and authority man sila, Ginoo. We follow them, O God. And I pray, Lord, tabangi ang among nasod nga masulbad kining among mga problema. Labi nining kagahi sa ulo sa mga tao nga dili magpabadlong, O Dios. Giampo namo, Ginoo, nga makaila sila kanimo, pinaagi ni ining maong mga pagsulay. Salamat kayo, O Dios. Giampo nako padayon akong anak, Lord. Lord, nagpaabot na lami sa resulta sa swab test niya. We pray for a, Lord, negative result nga dili wala siya makontaminate dito sa iyang naandan nga boarding house. Salamat kayo tubag sa mga pag-ampo. Salamat kayo kanimo, Ginoo. In Jesus' name, amen and amen.